gabi sa inyo mga kaidol. Istorya-istorya sa ito nyo mga kaidol. Magpilding na ulit mga kaidol. Oray, update mga kaidol. Domingo, December 1 mga kaidol. May Pasko ninyo mga kaidol. O na itong update karon mga kaidol. Gikan pa ko ng laba mga kaidol. Kahuman, relax sa yung kadali mga kaidol. Kaya pangandaman na ito kusog ugma. Wara-wara na po tas kadalanan mga kaidol. Atong pangandaman og saktong kusog wa saktong tulog. Ting bayad na po mga kaidol og kwan. Ting bayad na po kuryente og tubig karong katapusan sa uno naman ron. Pait mga ka-idol ng igo-igo na itong paningabuhi ba muratag igukod okay raw ka ng dako ka ng sweldo o ginukdanay ba ginukdanay bayad na po tubig kuryente wifi na ugma Lunes ting eskwela na po balik eskwela na po unya pag uli sa estudyante maingon na po naiamutan na po yung mga bayro nun ani karon na po amutan kay mga Christmas party pangaw ta mga kaidol maingon na ning wa tay savings na labaw na pinakalabad mga kaidol na ang atong source of income ang diyan ato gikuha mga tanang panginahanglan mga kaidol ba para sa ako kanang motor diyan ako gikuha tanang panginahanglan mga kaidol yan ay bation bitaw na mga diferensya mo na pinakalabad mga kaidol. Libo ko tani kung sa'y ihanda na to Pasko. Yeah, sure kun eskwela ni na magoy mga kuana ni na magoy mga amutan sa eskwelahan. Asa man ta magkuha na. Unang di ganda ni mga kaidol. Pero ang uban naman sayon daw murag wala naman sa ila mga waldas sa mga kwarta nila murag sayon na kay para sa ila ba usap po na sa dahilan mga kaidol o ganun undang na ko sa mga bisyo mga kaidol kay grabe labad kay mga kaidol ganyan igo na itong income nga binag waya yung dagan sa atong mga masayro labad kayo na naon so mo na itong update karon mga kaidol mara ginilingaw-lingaw na ko mga kaidol diaragin ko mga wala-wala ko mga kaidol mga kakapoy tanaw ko kuan mga sayaw-sayaw mga mga kung sa'yo gusto na po ipakuan din mga kaidol kung sa'yo gusto na po tanawon o lagi na kalingawa na to karon mga kaidol o na update na to karon mga kaidol December 1 Domingo advance Merry Christmas sa inyo diya mga kaidol. Sana subaybayan yung channel ko mga kaidol para makasahod naman tayo mga kaidol para kahit paano makatulong mga kaidol.
kahit yung igo-igo na itong paningabuhi mga kaidol, tricycle driver mga kaidol, labinag masige ka daut-dautan, sige ka plat-platan na abang na rin una-unaon. Importante makaabang, unahon ang abang kay maputbol ta na labaw na hinong wa na hinon nang kaming umingaw mga kaidol, mga sikreto na ako mga kaidol, kaming umingaw sa panahon mga kaidol pagpamasayro mga kaidol. Ako din ang kuano ng abang mga kaidol, sure ako din ang unahon ng abang mga kaidol, wala ko ipang palit bugas mga kaidol. Ay disod kayo pag ma-football ta, mudag may makadrive na yung ka, mudagan pa mga isa kabuhan na disir ka makadrive, wa na pas mo ng bitok may lang na itindahan perminti magpautang sa imo nga limitan ramang ka, limitan na mga 300, wala na dayon. So nang importante gud mga kaidol kanang ampingan mo ng unit ba nga di mag-doubt ba kay diya ba yung ikuha ta ng panginahanglan nun matag-adlaw-adlaw mga kaidol niya. Pero ang uban mga abusaran naman, grabe war siya kay padagan burak-burak yun niya pagkahuman request din sa amo kung sa doubt. Pero yung nana po ko sa una mga kaidol, yung nana ko sa una batanon pa ko, sige burak-burak. Pero karon mga kaidol na nagkaedad na ta nga pangkaugmaon na itong tirada mga kaidol, anong ampingan ko ng unit mga kaidol kay siyempre kita lang magyapoy mag-antos kung mag-doubt mga kaidol, daot man atong mapalya man atong mga panginahanglan nun matag-adlaw-adlaw mga kaidol, mga pagkaon, mga bayro nun. So manang ampingan ko ng unit mga kaidol. Pero tagsara po ng driver mga kaidol para tagsaray parihan ako nga driver mga kaidol. Sakaran ka mga driver mo nagbaso na una ba niya malabyan na ganig kuan ka ng hambugiro nga driver, bitay-bitayan og tiit, kusog-kusog agukuron na mga kaidol, gukuron. Kaya ako mga kaidol dili ako bang itong paningabuhi bang di tama kuan mga kaidol kay mga bayro nun mga kaidol nga mo gidukdanay wala tagigukod mga kaidol, gigukod. Ayan ka mga kaidol na pagka Domingo mga kaidol at tugig ko simbahan paingon mga kaidol kay kabalo ko mga kaidol nga Ginoo ra gyud makasulbad sa tanan natong mga problema mga kaidol. Unang bahalag balik-balik akong sinina, basta importante nga kaabot ko simbahan mga kaidol, importante nga maayo ang relasyon sa Ginoo ba kay siya way tag-iyan ng tanan mga kaidol nang hangyo ta sa Ginoo nga tagaan tag-healthy nga panglawas, taga-agma yung dagan sa paningabuhi, kondisyon untang unit, palayo ta sa mga disgrasya, mga katalagman, walay tao nga makaaway, tagaan tatagtaas nga pasensya, yun ta magkasakit-sakit, tagaan ta na saktong kusog makalampos yung taon ng bata o eskwela. So muna ako mindset ko ng mga kaidol. So sa una mga kaidol, galatagaw mga kaidol, murag wala ra sa kuan ba, murag perminte ra happy salamat sa Ginoo mga kaidol nga gilandagan niya atong panguna-una nga nagpuyo na ta karon.
plano ta sa tong ugma. Di lalim mangitag kwarta. Ang kwarta lisod pangitaon sayon nagastuhon. Kung mahimo, kung makakwarta, taguan sa suok, bugutan, di ka buhi ba? Okay, ang kwarta mo nagsumpay sa itong kinabuhi mga kayo. Tipigan ba, tipigan, isuksok sa suok ang kwarta. Hindi mo na abusaran, bisanasa lang pa yung waldas-waldas. Pareharon, gipit, may savings. Pagkaugma ni eskwela na, pag uli bata, pagkaugma, mayingon na po, naibayro nun sa eskwelahan. Pangaot. Kanya karon galabad pa akong ulo karon kay katapusan bayad tubig, kuryente, wifi, y savings. Ugma ani hunat pa ko sakto. Kinahanglan mo kita gyud ni ugma bala na tay bayad. Digid dali mga kaidol, diligid angay katiyaw-tiyawan mga kaidol ang kuan mga kaidol. Yung kwarta ba, dili angay nga abusaran. Kuha tayo kwarta, mo di takalihok ba, mura tag nagpuyo sa kwarto nga got gani di takalihok. Dapat yun nga kung makakwarta, ampingan yun, tipigan, suot. So, mga ito mga kaidol, mga itong update karon mga kaidol. December 1. Ngayon na mga kaidol, sayo ko simba. Mga nanay na masko mga kaidol. Nanay na masko. Wa tay hatag ani mga kaidol no. Pero na may 5 na ko diya mga tagana nga mga kaidol kay luoy ba namo koy 5 diya nga tinaguan mga kaidol. Luoy kong bata mga kaidol. So, mga ito mga kaidol, mga itong update ka mga kaidol. Ganyan na mga kaidol, sayo ko simba, mga 1 ka oras, first mass mga kaidol, first mass. Una akong ginakapagsimba mga kaidol, kay kabaluta, kadang tanan, panginahanglanon na ito mga kaidol, tanan, nasa ang Ginoo may lagi mga kaidol, manang natugin siyang unahon mga kaidol. Unang simba ko kayo ng mga kaidol. Paghuman masayro mga kaidol, masayro kutob alas 12. Pagka alas 12 uli na ko dili balay. Pahuway kadali kayang kamot, mapas mo man. Pagka alas 3 laba. Bago pa ko nahuman mga kaidol, bago pa nahuman. Karon pa relax ko kadali karon mga kaidol. Kayo kumbate na po mga kaidol. So mo na itong update ko mga kaidol. Ayaw mo yan mga kaidol. Advance ko na mga maayong Pasko sa inyo mga kaidol.
Bye-bye. Thank you, Shaq.